Welcome to my vlog guys. Karon guys, adi ako media meron diri sa kuan guys na liluan. Indot kay diri nga lugar guys. Tingnan niyo guys, kita gyud diri sa kuan, diri ni sa liluan guys, liluan Cebu City. Tingnan ta mo sa mga lugar diri guys. Diri may nice swimming pool diri guys. Swimming pool. Ada guys. Swimming pool guys, na swimming pool. Lakaw-lakaw ta diri guys, lakaw-lakaw. Sa tanawon ta mo view guys ba. Nindot kay diri guys. Tanawon ta mo view diri guys sa liluan guys, bukiran ni sa liluan guys. Yami sa bukiran sa liluan guys. Kuyog meron sa akong amo. Kuyog meron sa akong amo guys, nya diri mag-vlog sa ko diri guys. Kay kuan ba? Para makakita pud mo mga view diri guys. Uban ni jud kunyo kanunay guys sa akong pag-vlog guys ha. Welcome to my liluan. Bukiran ni sa liluan guys. Tanaw mo guys sa akong mga vlog guys. Nay ko diha akong amo diha, naada akong amo diha, nasa gi kuan diha, migo gi anha. Nay swimming pool guys. Hindi kay view dre guys. Big view dre guys. Swimming pool guys Swimming pool. Kita na mag-view guys. Mana city sa liluan guys. Mana city di sa liluan. Tingnan nyo guys. Init kayo. Nagnisno ko guys. Ito pa inita. Init kayo. Na yung dagang balay daw. Tawa. May dagang balay da guys. Di meron sa akuan. Liluan. Naigi kuan akong amo. Papas akong amo na sa duaw nga kuan. Kilid guys. Apa yung building ato guys. Taas sa building guys Ito rin. Taas kik building. Paloan mo ni guys nga diri meron. Katanawon ta mo sa mga view diri guys. Para makakita pud mo sa mga view diri sa amo ang giari diri sa liluan. Kirani sa liluan guys. Dagang kay kuan to guys, balayo mo na city sa liluan guys. Mo na dia, sidad na sa liluan dia. Di amiri sa kuan buntod. Thank you po guys guys, thank you for watching guys Follow and share lang guys sa aking mga vlog and thank you. God bless all. Amping mo kanunay guys sa inyo ang pagsuporta sa ako. Daghang salamat and God bless all. Bye bye guys. Bye bye.